May buntag mga kapaglaom, maayong adlaw diha kaninyo. Niining adlaw kita na usab makikauban aron sa atong morning devotional nga naguluhan ang mga manulunda mapatarbaho sa akong mga kamot aron sa paghimo sa iyang buluhaton. Ug ang atong teksto makita sa Salmo 103 bersikulo 20 hangtod sa 21. Nga nagingon, dahigo ninyo si Yuba, nga tanan kamong mga panon niya, kamong mga alagad niya, nga na nagbuhat sa iyang kabubuton. Dahigo ninyo si Yuba, kamong tanan niyang mga binuhat, sa tanang mga dapit sa gingharian. Dahigon mo si Yuba o kalagko. Ang mga anghel nga dili nato makita, nagauban kanato nga mga makita nga tao, aron mahimong iniusa nga magbubuhat. Di ba ta madasig ana nga pangunahuna nga kita di ay nga mga tao oy nahimong silbi nga instrumento aron mapadayag ang panalangin nga langiton. Tungod kay kita man magbubuhat kauban ang Ginoo, kini nga buluhaton balaan ug sagrado. Malipay ang tibuok langit tungod kay sila nagalantaw nga ang mga anghel ug ang mga tawo nahimo sa buluhaton. Ug kini nga pagtinabangay giilagyot sa gingerian sa langit. Kita mo'y nahimong kamot. Ginagiyahan ta sa mga manulunda aron nga gamiton ang atong mga kamot sa praktikal nga pagministeryo. Ang atong mga dili hinakog nga mga pagbuhat sa pagministeryo, dili personal nga interes, mo'y nakahimo nga makabahin ta nga magmidinaugon o magmalampuson sa pagkigbuhat dinha sa bulaton sa Ginoo. Mao kini ang pamaagi sa langit sa paghatag sa makaluwas nga gahom. Ang kaalam ug mga binuhatan sa langitong mga magbubuhat inubanan sa kaalam ug kusog nga gipahat ngadto sa tawhanong mga instrumento o ahensya naghatag og kahumpayan ngadto sa tinaog-daog ug nag-uol. Ang mao gihapon nga mga manulunda kinsa sa diyang si Satanas naningkamot sa pag-ilog sa kagahom, nakig-away dito sa litong mga korte ug nagmadaugon dapit sa Dios. Ang mao gihapon nga mga manulunda kinsa gikan sa ilang dinayig nga katungdanan misingge sa kalipay pagkahuman nabuhat ang kalibutan ug sa dihang nabuhat ang atong pinakaunang mga ginikanan nga maoy magpuyo sa kalibutan. Adunay hilabihan nga kaikag sa pagbuhat uban sa nahulog. Natubos nga kaliwatan diya sa pagpalambo ni anang gahom nagihatag sa Dios aron sa pagtabang sa matag tawo kinsa makigiusa uban sa langitong mga kaalam diya sa pagpangita ug pagluwa sa katawhan bisan padulong na mamatay diya sa ilang mga sala. So ang tawhanong mga ahensya, kita mga igsoon, gitawag ta aron motabang aron sa paggamit sa kaalam ug sa paggamit sa mga managtagana sa langitong mga manulunda. Pinaagi sa pagkigiusa uban ini nga mga kusog dili mabuntog kita makakuha og kaayuhan. Pinaagi sa ilang mas taas nga edukasyon o kasinapian. So kini atong pakigduyog pagahimo ni og usa ka buluhaton nga makahatag og dungog og himaya og kahalangdon ngadto sa Dios. So, mao kana maigsuon ang atong more devotional nga ang mga malunda nakigiusa sa mga tao aron sa pagbuhat. Magampo ta mga kapaglaom. Dalaygon nga Dios Amahan, salamat kayo sa pagpahinumdom kanamo nga isip imo mga pinili nga mubuhat. Wala kami na inusara, wa kami nimo gipasagdan. Apan kami nahimong ahensya, instrumento nga ang mga manulunda nagauban kanamo, nahimo kaming mga kamot alang sa pagpadayag sa imong gugma ngadto sa makatawhan, pagpahat sa kaluwasan ngadto sa mga katawhan o Dios nga naa sa kangitngitan. Kahangyo ako Dios nga kanunay ikaw magagiya kanamo nga ang among pagbuhat o Dios mahimong
ikalipay di kanimo ug alang sa kahimayaan sa imong ngalan. Salamat ikaw, O Dios, katubag sa imong pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen.